Itan kintangan eh. Dams, wala ka. Huwag mo ka na ito sa bayanan. Uy, gana mo ito lain kayo. Ano man, luluya mo ka na. Nagluya. Dito na kakaw. Ayaw, sige, dudulos ko. Ano gani no, ano ka nagtambay dito? Nakaram na mo diri day. Mila gani oh. Ano balik ka gupit lagi? Gupitan bre na. Gupitan. Tara oh. Nindutan na. Di pa rin mataras pika. Binuang po na kaya Wala buta mo ka. nagupit tanawa oh, daan naman na. Tanawan rin oh. Ito ba? Kayat! Usa man na Dams, gubikaran naman rin mo. Lagot na kayo nagtupi sa kuano. Na-burnout daw, wag human. Yapil ka kamatsyor. Amateur. Dubli kara man lagi oh, katunga oh. Usa na Bahag bitaw gilid na. oh. Diribog na kung saan ko ni Ron. Ngawa may kabalo mong gupit. Kay burnout dito. Gwapo anak kuan kanang brasan. Nya. Ya man kiskisan bleed. Ay bleed ya, murag kiskis sa Atong baboy ba. kuan ka. Atong sinawon og mayo ba? Oh, Binuang man. Mayo kami ana. naman may electric blast. Diretso. Paghilo mo kung mo duha. Kaya ito sa man ang electric blast lead. Kuno yung kaila de Anamil nga mo man ginapabutos tanil. Sa ato, papabutan ko nimo. Unsa may tanaw nimo sa ulo, tanil? Dili ba na may electric blast nga pang buhok lang. Ah, malasa pa nimo pre. Madala ra man siguro nagkuha no. Hapak-hapak ko niyang ulo ba mga tangtang tapos ng buhok ana. Ah, binuang man sa na imo Mills. Kapakapako nimo ang ulo. Unsa may tanaw sa ulo? Butong? Di matugot. Ani maguna pre o na ako diskarte ana pre. Di ba ka na mahimulbol kag manok bitaw? Nabubuwag init di ba muhumok mo to? O di mo na to gamiton. Ate bubo diri. Bubuwag init para Pwede matanggal. ba? Mga buwang. Dali ra kaya na. Ilo, mga buwang-buwang mo. Kasakit ana, lapuan ang ulo. Pero imong buhok dali ra kaya na ora ra oh. Dali ra kayo. Ibot-ibuton ra na. Kasi tanong nyo sa kwa, balibo sa manok na Aw. kumbok. Kung di madala Mils, guniti dia Mils. Ah, sige sige. Gawa mo sa naman na. Hoy, gak! Ayaw sa imo man pa. Puyo, buwang-buwang man ka. Magupitan man ni siya. Ah, gupitan lang. Oh, Pasinamoy kaila ba? Pasinamoy kaila da nga kabalo mong gupit. Ba, muro na kay kaila Mils no. Na. Oh, naa. Nagiri kaila siya oh. Unsa man? Kinsa man na? Na ako'y kaila tawagon ako. Kaila kang Jiko Reasonable. Alnor pag yun. Kau to kayo mugupit. Ako tatawagon na. Paabuta ko diha. Sure ka da Mils, kabalo ba dito? O balik ka kabalo nga. Kabalo maguto siya sa una. Tarong-tarungan na inyong mga istorya diha. Si kaila Lagi di. lagi paabot lang ha. Oh. Ato una ko to. Ikaw na bahala ato ha. Sige, basin mo unsa na po niya kung ulo ba? Lagi na. Hawdo kay to sige na. Hawdo kay to. Balik na yon Mils. Uy, basin hindi to kabalo ha, basin patik-atik na budto. Kabalo ko anong bataan nga hawd kay na mangitag ka ng tigtupi. Hawd kay na. Tugaya po nato nila lid. Uy, sureball katulad nga na. Dulong na lagi toro na Wala kabala. ka bota ka kita ka Wala na pa daw gyud man palipak, dire. oh. Oh, dara oh. Mo na tigupit oh. Bago pa daw yung razor oh. Sinilupin pa na. Pila pa ngayon ni mo ni boss kining minimum gyud ka ng kaulo bang pitgupit. Kutsingtam do ko ha. Oh, barato gali oh. Ha? Dako man ulo pila pa ngayon ni mo ni. Murag 180 siguro na oy. Maniti ni. Nakay maniti dia. No. Oh, basta mo gupitan lang. Sabi, dungagan nga guro na itong 20 kay maglisod tag kote sa Ato na. mga liugog, kung kay liugog. Dagan kay ko ano Mga bisato 20, 100 na. Oh, bago niya akong resor. Ang sige, resor mo lagi, may tapara tabon lagi. Ayaw na. Ari ka na. Sama na. Sama, Mil. kapal ngita kay kapal. As. Di boss. Ratos gunitan. Pugong. Di boss. Okay, banat boss. Eh, Kamu ni gunitan boss, kaya basing lihok ning bayo. Kana. kapit na oh. Ang nga na dira. Terus tisuya na oy. Mura nagkukok ng lambok. Kukok kita. Agay. Nalubat. Nalubat ay pagyakat nga. Ay, ibala ka na Agay. Yatis na. Napaakoy. Papastilan ni Mang Kemtangan ni. Oy, ni mga bataan eh. Patay na maputol lagi na ng dalungan daw. Agay, ilapti. Naputlong yun lagi yun. Kinipa akong kuano klipiro na lubat. Kamalas pa sa kinabuhi ito ni Agi. Wala akong magupit. Karoon na sa akong dalunggan na ipit.